Gikatahong ng hostage sa iyang live-in partner ug nanigbas sa iyang anak ang usa ka 41 anyos nga lalaking bag-ong laya sa barangay Basak, Lapu-Lapu City niadtong Sabado sa gabi. May unsay rason nga iya kining nahimo ngadto sa iyang kaugalingong pamilya. Ses magsud og gawas ang istorya sa suspitsado dihang atong gipangutana kung nganong iya kining nabuhat ngadto sa iyang pamilya. Apan usa sa rason nga iyang gihatag mao nga aduna kunoy buot mupatay kaniya. Akit kita ka na ako. Tanaw ko. Les. Asa sa abildo ka ba eh? Di, wa may bildo. Why bildo. Kaya ko naman, lilir gamay. Ado tikas bintana, Les. Tipi kini sa gihimong negotiation sa mga opisyal sa Barangay Basak pinanguluhan ni Kapitan Jasmine Daday Chan o ni Konsehal Michael Dungog batok sa 41 anyos nga lalaking taga Sitio Basak Eskwelahan, Barangay Basak, pasado alas 8 sa gabi niadtong Sabado. Magstorya tagtarong. Ibutang na ang kutsilyo. Nagmalampuson ra hinuon ang maong negosasyon ug napatahan ang suspitsado ug nakuha ang hinagiban nga iyang gigamit pagpanigba sa iyang 21 anyos nga anak lalaki. Samtang ang anak sa suspitsado kinsa nahiagom og samad sa iyang tiyan, suwang ug bukton daling gida sa tambalanan ug anaa na karon sa luwas nga kahimtang. Nahinabi sa RTV Balitang Bisdak ang suspitsado ug nipasabot kung nganong iya kadtong nahimo. Umog na mo patay na ko. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, 8 ka tuig nga nabilanggo ang naasoy 41 anyos nga lalaki tungod sa kalambigitan niini sa illegal nga drogas. Ug niadtong December 1 lang kini nakalaya. Niangkon usab siya atol sa interview sa GMA News Team nga nigamit siya og illegal nga drogas ning bag-o lang. Kaduwar ko nakagamit. Pangiangkon sa suspitsado nga gimahaya niya ang iyang nabuhat ug buot niyang mangayo og pasaylo ngadto sa iyang anak. Sukad siya nabalhog sa Lapu-Lapu City Police Temporary Custodial Facility niadtong Sabado sa gabi, wa pa niya nahinabi ang iyang live-in partner ug ang iyang anak. Dong, mangayo ko sa ilo ni mo dong. Naot ako dong na makitaan di ka karon dong. Kamu doon sa imong mama dong. Ayaw lang gagawa mong mama, pare dong, o dilim ganin mo, kailangan magkita na ko dong. Ayaw lang gagawa mong mama, kari. Giswayan usab sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa live-in partner sa suspitsado, apan wa pa kini mutubag sa among mga text ug tawag. Samtang gihan-ay na ang kasong violence against women and children through psychological abuse and serious illegal detention ug attempted parricide batok sa suspitsado. Kahit anong saglit mo lang siya diniditin, saglit mo lang tinitreatin, as far as she was deprived of her liberty and the victim is female, serious talaga yan, illegal detention, and mataas ang penalty yan. Gipasalamatan usab ni Police Colonel Antonieto Cañete, OIC sa Lapu-Lapu City Police Office, ang duha ka mga opisyal sa barangay nga nitabang sa pagpatahan sa suspitsado. In fact, I'm preparing for giving them an award, no? In any manner doon sa highlights namin, we'll give them awards for that peaceful surrender of the hostage suspect. Ses karon lang yung hapon atong nahinabi pinaagi sa telepono ang live-in partner sa suspitsado giyang gibutyag ga desidido gayud silang mupasa og kaso. Gani bag-uhay lang nahuman ang inquest proceedings batok sa 41 anyos nga suspitsado. Ses, dagang salamat, Luan Mayron Dina.